Subscribe na for more Ilocano funny videos. Now na, come on, subscribe now. Ano dito lulaw? Iga na kinyaw. Apa niya gamin? Panggit namin tilang ka. Pagpiknik kayaw. Wah, takaryan. Tabatog mo, takaryan na nagtitibad. Sino kadwam? At trupak akiday. Hindi makiubing ka manayin. Ubingak pa lang. Ay na. Si kamala kalalak dyan. Maday. Ubingak pa lang. Gusto lang di sa out. Nung ubingak pa. Pa manutawon mo. 236. Ate ito ubeng. Wow, ubing pa di panulong. Gini kakadwam ko apong talampakanan. Wow. Isang araw, kumpare pa ti lulod akiday. Ay nakaw. Makiyubing. Wow, sika man tigad di tayo. Madek. Nagtext kanyam lulaw. Aday, dexmate ko aja ay. Daman chicks mga balen. Pakita mga raw. Daman chicks mga balen. Wow, puri ng atoy. Na. Mas asinso ka matang foreigner matatan. Uy, kachat ko day. Kaya na mata. Wow, inad ko iti Facebook na kung nag-hi akaw. Ay, nag-reply mo tayo sila. Kaya na. Wow, good evening. Kung nanamaw. Na. Lumaban ang road. Kung nasa papay lang dito yung Pilipinas, good evening. Kung nana. Tanga maggaruday. Good morning. Kung nakmut Nya ko na nga agchat kayo pa ay. Wow, agmit kami garo di day state. Awa mo pira. Kahit dumawat ka na papom ngay. Agi-imot damot. Sadot pa suda. Ay nakaw. Awan pira na garo. Tasadot da. Di nagtatrabaho. Maday. Pwede nagtrabaho ka men. Ari dyan, anak, kasi kawal, tisaksaka na. Saan no ka makaasawa no kasta mo din mapanan. Bay amaw, patik mo, talusan, ibang bagalan. English. English, may nga English, awan mo ti maisungbat ko nga sa balay, yung Ilocano, ti isungsungbat ko Testing ang mga nag-English. Tingnan nga ti English ko nga raw. Hindi kwaag sa ka mo tatay yung gisarita ka English mo ta. Hindi bagbagam kanya na. Ay, labo lang, ti bagbaga. Adilatan mo mga English. Baon. Ay na. Di kan tumagad adal. Pagad adalan na kan tumad, nagkagamba kay day. Ay, namade, World War II ide, so amade ak adal ide, World War II. Ay, kasi dahil naabutam. Wow! Naglamlam mga day. Hindi, agay, ayam kami kidi, ada bomba ti batog na yun. Ay na, abadi na mawag.